Polis ni, amin ang bag mo. Dali! Dara, boss, dara, boss. Dara, boss. Sige nga pa kikitaguan di ha. Wala na, boss, wala na. Boss, nanto ko'y pangutanan ni mo ba? Nganong kanimo kung trabaho ay mong gipili? Wala ba day lain? Nganong nungutana man ka? Ha? Di, boss, di, boss. Nganong waman ka nag-artista, boss? Sayang o, gwapo rin ba ang tagaw? Ako pa nimo, boss. Nag-artista na ko eh. Tinood ka? Oo, boss. Grabe, oh. Grabe, gwapuha dyan, boss, eh. Ikaw, lugulog ka. Wala, boss, eh. Oo, galog-galog ni mo. Itong alam ko sa tinuod ni mo, grabe, gwapuha dyan ni mo ba? Oh, pang-artistahe, no? Grabe. Mura, Oh, gibalik man ni boss. Ako na ni. Mura. Salamat kay boss, ha. O, di pa. Unsa man na? Nag-snack na ka? Ha, wala pa lagi, boss. Yo, pag-snack na mo dito ka. Uy, salamat kay ni boss, Ako ha. na. Salamat kay boss. Aris ako.